mga bata na atay bagong istorya. Pamino kamu? Batang buutan. Si Ana usa ka batang buutan. Muamin siya sa kamot sa iyang mama ug papa. Kada uli niya gikan sa eskwela, dili siya musukol sa iyang mga ginikanan. Kung kasab-an mo manang head siya kung mulakaw. Mutabang siya sa mga buluhaton sa panimalay.